Diya guys, daghang salamat day kadto ni Ma'am Algie kay naka-share pug ko sa among panday. Bisag ginagmay guys, maka lipay na guys mga kami sa una guys, bisag sa kabuk sardinas ihatag malipay nami. So salamat kaadto sa mga grasya nga nadawat amo pong i-share ang uban. So ni hatod day guys sa among panday ni Kuya Rodi. Guys ka ate. Nailami diri ate yo. Diya guys, mo ni hang panday. So salamat kay kadto sa blessing po nga mga gadawat amo pong i-share sa uban. Bisag ginagbay basta kinakasing-kasing, so malipay na jud ang tawo nga atong tagaan guys bisag sa kabuk dilata. Kami guys kay ikaduhang simbang gabi na nila ni guys ila ha. Kalima. Morning guys. Morning guys. Morning Danti. Tititi ng buntot eh. Sus narabay nagsimba po dito Danti nga parehan nimo. Panuban siyang amo. Siguro dara tos kapilya mo uban din ni. Pagbilis tunga-tunga sa bao. Uli inaguman dito ha, bantay sa papa dito ka mo. Alas 2 pa guys, alas 2:45. No? Na, good morning diha Ma'am Bitani. Ma'am Bisminda, good morning. Good morning. Wala. Usig. Kisaron. Wala kisaron. Nan? Ingat dito ha, kayo sigawayon ka ha. Ibunoon niya ka. Wala. So guys, salamat sa Ginoo kay nakasimba pug ko. So kaduhang simbahan ha guys, ag Silas Cristel ug si Nicole. Ikalimang adlaw nila karong simba. Dari sa tas dagat guys kay roma. Nice kadto ang dagat ron. Diyan nice katuhang kuan guys. Musay man gud kanang dagat dari kanang nay panahon nga way mga ingani guys. Kanang kabatuan. Karon ay balas, nice kadto. So mga December, January, February, nice kadto ang atuhang dagat. Kaya nga na si Jao. Purma. Okay, mga Mayo guys, mga October. Grabe ko na guys. Bato. Nagatuhang buhangin guys oh. Puti kay sa tanan. Terus dagat ang kalinaw ang dagat ja. Kato din ning kumin nga among kusina wa pa namo mga padadon kay ag mga panday. Kanang labi na si Robin pod naigibati to des ni agi ha matutong pa dadyon ni mga 5 ka adlaw. Ja gatigom pa pug ko guys og para kulurop. Kaya naka-inquire naman ko sa kulurop guys. Maabot man siya og 25 kapin. So, papa na siyang tigum-tiguman guys. Kay mama niya mo sabot ni Ma'am Bisminda. Salamat kadto Ma'am Bisminda. Diya guys, kanang nagbayad ay kong tao. Kay anis diyang gipa adyo daring lugar ha. Gahapon, wa pa ni siya matiwas. Kay ni Uwan diya. Ang gipaputod ning duha ka lubi. Dana kay delikado man yung magbahay mi dari jag lubi ra ba padung diri. So kaning lubiha mga delikado man gud ni dapat din ni siyang pamutlon unta anja. Mahal man magpaputol og lubi ron guys kay murag nasa mga kuwang ra ng 2,000 nimo kay kani galing among gipap pulungan na siya guys kana. Among gibayad na 1,500 pagpapulong ra. Siguro magpaputol guys mga 2,000 siguro kapin. Wanang gamay pagaling si Jahan na laman sang ipaputol kay ug mudakyo na tag mabayad pud. Diyan ang palimpyuhan unja nagbayad kog tao kay di na kaya guys eh. Kuan ka nang si Papa di mo tabang ra na unja.
kanang kaya raman ta na kasulagahang kamot pwede nga mapwirsa lagi kanang lubiha kaya ra jud na sa pulungan unta ako ra. Pero di ko magalang-alang sang kamot kay sa una daring lugar ako nagputod. Ako ra may nagputod nga naputo katas guys. Mo nang karon di sa ko mag kuan sang kamot kay delikado ba kuan ta guys da nagahang kuan ang kanang naghimo pa pugog palakaputan dari guys ug kuan siya kanang sikwan na siya gikan nailita na dos buhol. Diya na damage sa katihang kuan pero matindig ra man ni haraman siyang patindigan katihang cranberry. Hara ng patindigan ng sindia nga natumba guys kay sayang po ni ating cranberry. Diya mo lagi guys busy pud ka lagi ko kay mo lagi na siyang ipa kuan na patiwas na unja kay magtiwas na guys na may duty sa Wilshire Cup di raman sila. Unja ra siguro na mga launa ni dyan na tiwasin. Unja gahang gipangadyo nga tanom dito sang igagaw sa Malbual guys kay nali po ko igagaw dito sa Malbual sa side ni nanay, side sa mga Bertudaso. Yarahan ang gitanom kay ganahan ko dani ni dyan kay mubuwak na siya sa yelo ingani guys na yelo. Mubuwak na sa yelo. Diyan ni siya mubuwak na siya puti. So hanang gipangbutang dari guys na kaya sa isang padaghanon. Diyan. Malagi guys Pasko na. Diyan salamat kadyo ko ni Ma'am Algie kay sa ijang gibayad ng sa Biko dako man ijang gibayad guys naka-share po ko ginagmay sa ang panday kay ang panday guys grabe dito sa kaluoy si Kuya Rudy. So makakita ra mo sa jahang kahimtang guys. Kay moadto mi karon og gaysano ni Papa Edi. Bye-bye. So madyo-adyo na lang po ni mong bye-bye guys kay di po lagi mi ma uwanan lagi kay murag na adyo-adyo pa jud na. Di jud pareha dito sa ang baysa. Ang kuan guys kanang panday nga si Kuya Rudy. Nga ug kusuguan maglisid nag-asa ma tuog kay mangita na laman tag asa dabit tuway to. So salamat tas Ginoo guys kay kanang natay mga grasya nga nadawat man dinay atihang kanunay pasalamatan. Mo ni hangi pasalamatan sa Ginoo guys kay wa minija pasagdi. Noon sa man isang ganing laylay na ni isang taman. Wa man isang nang kita kung natay mga ginagmay nga mga grasya lami man atong paminaw basta maka-share tag blessing sa uban. Atong salamat jud kadyo ko ni Ma'am Bisminda kay di ra jud gamay kadyo ijang gamay ijang gi-share namo aron naka kay man nakapahimo na mig hinay-hinay sa among bye. Diya guys kay mula ka lagi meron matumiog kuan ganang gaysano kay mamalit pug ko og lutuon na mo nagkapasko kay ay nagka Christmas party lagi na kuno manamo magtuka-tuka ra kuno mi diya baka nahangaan guys kay pansit raman jud og biko siguro nga na malaman ay hang lutuon diya guys bani mi dito guys kay matutaog gaysano dai mi sa gaysano so ang ihatag sa among panday guys kay no, madon lang malipay ng pusi sa Milo. Ang kaning kuan. Dilata nga corned beef. Para sa bata. Ginipit. Doon ako dito sila guys sa nila Kuya Rudy. So madon na laman nila guys ng dilata og Milo kuan. Pagkaon sa bata. So nga ito nagilaha guys. So na ito ilang bahay na kanang gaaso. So kinasing-kasing po ninahang hinatag na salamat ay kadyo ni Algie Douglas kay sa iyang gihatag nakashare po ko. So manilang bay Ma'am Bisminda bay ni Kuya Rudy
Ayo. Okay ra mas utag balay basta maayo ang tao. Si Ate Ruby man na nabuoy na. Uy, nga nun hadlok ka. Sabi ba kasi ali ko dakan kang Ate Ruby nagataon na ben. Oh, naikuan oh. Dili man na siya manghilagot. Naikuan kuya oh. Salamat. Si Ate Ruby. Yes ka ate. Nailami diri ate oh. Nailami dia. Salamat. Milo, corn beef. Enggak putih ku. Corn beef mohang na sardinas. May Milo para sa bata. Nay 1B oh, hinipit bi. Kaya dato pa lamang ko. Ay, salamat. Un-un dun ako ng grocery. Pero ugma, naibugas 10 kilos. Na gani ka na Oh, asbarin des. sa barang may wala akong pait og bugas, pait ako bugas 5 kilos ya. Na may mahatag bugas ugma. Guys, kay wala sila suga dari. Wala suga, solar na lang gamit. Ya kay mo manawag ra ko nimo ya og magpa dadon kog trabaho ba? Ha? Si Ruben na may, Bye. si Ruben na may tawagay. Nilag natay lami mo hatod ta diri lami nga nagkapaskog natay mga niluto. Sus tao. Gi salamat ya. Salamat po kayo. Kay mo ato po ilas Rubin. Bato ba kayo ram? Oh. A few moments later. Asa kung kamuban ka? Ha? Sakay na, sakay! Ikaw, sakay na! Yan ako nadari guys sa Santander. Ituris ako mo. Sabi sa papa. Oh, nice. Nice ang ilahang mga dekorasyon dari guys sa Santander. Nice ang ilahang sukuan ni sa Pla Santander. Why naidugi. Asa mga dapat mag-anak? Ano, nice guys sa oh. Nice rin mag-jacket ko ma. Kaya man. Nasa nga rin yung papa karyot. Pa! Kadto ang mga decoration diri kay mga nasa naing nasod, na Japan, na Singapore, na Paris. So arita pa doon sa Singapore guys. So ayan guys, so Singapore Garden. Wow, very nice ang mga decoration dari silang Paskong Pasko na talaga guys. China. Oh, unsa ni siya? Guys, kaso. So gilahang mga decoration dari guys kay naabot na diri ang Australia. Sumura na siya boat na sino, pambot lagi. Na liptong ini siya. So mga talented kayo mga kuan guys. So nara na diri sa Pasko sa Santander.